Good morning guys. Yan ang nguliksyon na agka nang naikon para sa among posting nga mataod karong adlaw. Magamot-amot big para sa pagkaon. Sumadula man ang tamusigan karong adlaw guys. Bye-bye, hi nila, hi. Good morning. Good morning. Amot-amot na mi dari. Kana guys, ang taga-buhi ko din nagdas poste na mo. Ay, salamat sa Ginoo din ang tawi poste. Guys, tabangan na nila pasan. Ha? Tabangan na nila pasan ron. Ang taga-buhi ko. Abot na dyan sa mga ay, makakorente na gazid mi Lord. Thank you, thank you. Bi, na natin korente, bi. Mag-tiktok na kami, pasan-sans ta. No? Wala ka tabi kuwang man eh. Di, napadatos ba eh. Nag-wire ni Father. Agat ang wire. Alam to, anda mo. Gamit na dyan na mag-imong wire, te Marieta. Mag-kuante, hatag. Uncha? Ay, pada dito ha. Kaya nagidagsungan nila to. Naman naman. Naman di ay. Mabijar ko kuan. Na guys, sila yung gidadsungan ng imong poste. Kung hapong binuang ra. Tininagod na dahil guys. Char. Kuwang mag-print. Uy, yan na may. Yan. Ito na ang mga poste guys. Ay, salamat sa Ginoo. Thank you Lord. Abot na sa poste sa amang lugar. Di na dyan may makabungbuang na i-charge mo sigasa. Hindi pa pakibig. Sarili naman abuho na ni guys. Gibuan naghapon. Yeah. So, gibuan na nila gahapon guys. Saka itong taga-buhi. Taga-buhi ko diya. Nabalhin na ng among pusti. Nagad to. Mas tangagi. Kaya dito mga among pusti to. Dari nabalhin. Dayo na dares bay, nagkuan. Pusti. Bimbo ni tao. Di mahimo na kay mag ipanangtang sa nila. Oh, data oy. Ano ka na makaagig maazo-ag. Pusti. Ano? Maulag na. Ana guys. Karon mataod din taon ni among poste. Ana all. Ayan. Kumpuban pa siguro na. Yes. Abuan pa dahil nagkuan. Abuan pa dahil madyo. Asa naman mo inaghumanda ni sir? Moy agden? Ah, okay. Sige. Basta kayo una sa gamo. Nanay ko no ice cream mo. May sudag ice cream ni Lakim. May ice cream guys to ning labay to. Ang singgit nito kim-kim ni nanay kay magpapalit. Manggutoy sud be. Ano guys, sila nang ibarag gusti. Sabot. Lah, kumbati. Uy, ginawa ko masip. Bangan. Ano poste guys. Ayan. Ayan, ang barang ng tarak ng gamong poste. Sana all. Itaod na ron. Gamong poste. Charing. Oh, pamahaw mo. Kati pamahaw pa ron. Na guys, mamunlot pa na sila sa wire katong ipagtaod nga to sa kuan linya padungad to sa isa ka tusuban nga poste kay pat man ka poste dari nga bali so to dito sa unahan. Tama na nagkatong kuas linya. Panghatag. Paslio. Problema. Isira sa tutukin ko. Sana guys, nabarag nag-among poste. Karon magkinabangay na putog binunlutay datong wire. Karon mga tao na yung taon nagtanang poste. Pagka poste na rin nga banggi. So to na naalid-an na. Habag-habag na gazid ang wire. So nagposte guys to. Yes, nara dagas bay guys. Ito na guys, cut nagline man. Manaod na siya sa mga wire. Ito, kapadyon pa lang siya guys. Ito si Babos poste. Sa pangipanaod at mga
taot sa organized to wire guys katong linya. Padungad to. Ha? Ano guys, ready na namang mga wire. Sumatos ako dato kahing dadunday ang mga wire. Anira ka. Anara ka papa, anara ka. May dadunday ang mga wire guys, tiya. Kag sumpay dan ito dato hapang kwaen. Buluton pa to na guys. Nara guys, agaputod sa mga wire. Adyo man digbangan. Mura ra man kabaw gihuktan guys sa mga wire. Ana, murag tama na siguro sa dari tino. Tama na dari. Lagi CR. Sakin ka na sabit kin. Ato na. Butong. Oh. Tukar na. Tukaraw na na. Ha? Okay na? Taas mo dig nawa. Sa mga wire. So mo na rite, agi mong gihatag na mga wire. Te Marieta, thank you so much. Kare mo abot din siguro na isumpay guys. Kadi ah. Yes, salamat ka sa mga lineman dari sa ang abot sila. Na guys, matas nag mga wire. Namatas nag mga wire. Yan na guys. Di dai lalim magingana guys. Trabaho magingana. Sus pasti lang Ginoo ko. Hinahinain taon kay Ginoo ko di lalimin taon da nang ibabaw maglukuan. Absin maghanglain man gahapon. Ha? Ini sang ati. Ganahan man sang nay ati na porma. Nana ka ati kambal Kim. Ati kambal. Nah, guys, nga na Kim lambing ka adjo. Naadjo na. Naadjo na si Jang Hilanat. Kaya? La snack. Daghang baka naglakaw. Gaduha ra man lagi ka buok. Daghan di ay. Kabaon man kaliwat. Kala ka abuga. Abuga ka. Manungag. Manungag ang baka. Goroon jud ka ba? Haman pa doong sila. Ah, nagbaklay na sa karsada. Puti pares lang ubra ni. Ato po isa na po dato isa. Daghan jud di ay. Duha ka buok. Insa? Isa to. Black? Agi saan sa may color? Color? Para sa ato. Color white. Palito. Papa. Chungi, but palito ati uy. Mau na. Isipin to ate sipin. Kahit ni ate no. Ilia, to ana nakaikyas na si Ilia ut. Lah, dampa. Uy, yan na naman na. Ala, grabe. Uy. Sana pala kay dirty rabi. Ani kuya karon apil-apilin ka ng mga laki. Mura kag laki ha. Dali nga dali. Ang pagkagway. Yan na guys, nagpaadyo na sila sa mga kwentador diyan. Ang lilian dari ang mga kwentador kung okay pa ba. Okay pa ba kagamang kwentador dari? Kwentador na na. Makimo ani nengan? Naman to ingan. Ano nengan? Makita pa ba? Ayo na wa man. Maria. Sino nga mo ha? Queenie. Wa siguro mabutangi gingani. Mabutangi. Asa? Ano ko? Ay. Naman sa nagang kwentador guys. Gamay. Patanawon. Burato? Oh, burato. Kana mo na. Okay. Okay. Ado. Yan. Okay palagi nang gana pa bakan yung mga kwentadora. Okay, isa pulihin. Asa man dani? Kana mo'y pulihanin? Okay pa daghang kwentador guys. Ay mo wa, so paano na? Bawa sa ragka putol ng wire lain dahil siguro ni hipos. Lagi arang taas naman na putol ng wire guys. So ako kay bawkin say ng hipos.
na guys. Intari pa man ito mga murit singag na oh. Grade 1. Oh, wala kinabrightan ko. Oo. Pre. Mo tugog ko ma'am. Tingin ko tong mama marong makagrad og 8. Line 8. Na guys, na sumpay na nagamang wire. Manig wire ni Ate Marieta. Atong maging isumpay guys de. Itong ihatag nga pang wire. Lamat eh. Ang classmate mo yung pa sumpay. Magibangan. Lamat mate. Ha? Oh. Oh. Okay, so ito gipangbangan ang mga wire karon di mananjad og mga atop. Ha? Yes, mamira sa oras wire. Dana. Yan na guys, taon nag-amang kwentador. Yan. Yehe, darta. Oh, natasiga na gabi na ta ka nagwakwak no. Wala ko na may ka nagwakwak. At the pictures. Ha? At the pictures. Takaw na. Dara ka mga wire guys, tiya. Na guys, nataod na guys. Napod. Talaga mga wire. Mga kapaderpod nga wire kari. Aksa mo snack. Nanay, kuhan, di na si pare sa tubig. Wala may Yan na. no kay may kurente. Nanay. Na guys. Di apa gali aho ito. Naghang wire. The next in line. May wire. Kana lang guys, mana naghang wire. Kasang classmate. Yo. Kuwang pa ng imo. Ana lagi kong kuan sa libo. Sabok na to. Aw pa na ikuhatan dapat ini. Aw na amos ta. Ha? Na aro kata. Burato. Pagon siya eh. Kana nung basig nasabit nung to si Mang Kuan atop. Okay ra no. Okay ra to no. Kuan kuan. Di anak katuwa kay so. Oh, na naman di ay. Oh, kaon. Matik na, matik. Enggak na pagali ito. Kay pasumpay. Dana lawan pagawat. Sila may sumpay. Ako ana. Tilik susuba na, mate. Ka-father. Di na maka-utitin. Guys, amo na ng wire lagi tap. Ana, di na kautitan. Wala pwede maka-utito dia. Kautitan ra ba eh? Makaumigas na, makaumigas. Ito na guys, nataon nagdabing taon nagamang Salamat sa Ginoo. Thank you Lord. Ito na guys, sumanagdabing taog-taod. Salamat sa Ginoo. Salamat pa nilang tanan. Thank you. Okay, finish na jud. Yan na guys, nataod na. Thank you. Tara guys, nahuman na gud din taon og panaod. Thank you Lord ug salamat pud sa mga lineman nga nag-agwanta in taon dari panaod sa mga kuryente, among mga wire dia. Daga man kuan guys, pintador. Kinaunhan gud ga first honor. Burato. Yes. Yan na guys, kamang awa pantahon mo kuan. Ito na laman dani. Hama isang breaker gibutang. Yan na guys. Pabor ka adjo kay deuk ka adjo dari sa bahay dia. Mo ni gilas pa lang Okay, kadyo. Yan na guys, lamig na gadyo siya kanawon kay plastar na kaadyo di pareha datos katong daan nga grabing gabuka na. Ya, plastar na siya. Salamat kadyo sa mga lineman nga nag-agwanta in taon dari kukat-kat aron in taon mga taod ni nga mga wire. Tinabagay pud mi dari guys karon taong pakaon in taon sila. Kay di ba sa padlalim, kukat-kat sa bubitad-bitad adto mga wire nga kanang linya nga to padung. Kato man pag isa ka poste dito guys katong bag ko to. Taguban to po dito, pinabiyo, pinaingon tabok-tabok man sa kalsada. Kim, di mo anha na Kim ha kay namamaak di Kim ha. Naraba isnik na nagibutang nila. Ha? Darata dali kay na isnik diha.
Sina. Nila ba? Na-sneak na lagi butang. Nadaura po sa bahay guys ya. Magkapabor sa azo. Sana all the all ka duras bay. Pero dato guys to amura nagtunaan Ginoo ko. Sana mataw na oy. To na sila guys. Salamat kazo. To na guys, okay na jid. Char na. Human ra gazag panaud sa tanang taga lineman ag mga wire. So naman nagazag taod sa mga lineman ag mga wire dari tanan guys. Kunik sa mga bahay nga poste. So salamat ka Diyos tanang mga lineman nga nag-agwanta in taon dari pamitad sa mga wire, nag-agwantag pang lugtong sa mga bugto-bugto nga wire. Sa mga nangabugto nga wire uban. Salamat dai ka Diyos Ate Marieta sa imong gihatag nga wire te. Thank you so much. Kaya nagamit ra jud te. To na connect na lang tos poste. May bawi musiga na ni karong taad-taad. Mazuntang musiga na guys karong di namin makadindiin upang charge, mauwaw na tagadindiin ta pang charge, pastilan. Wow, nakatawang kadindi no charge masig asa. Na guys, mura ni karong adlaw kuha sa mga kuryente, manghinaat kung musiga na in taon, karong taong magamit na to atang mga saga dadto. Da aron di na mahadlit si Kim ug wakwak. Kana kuno lagi wakwak, stilan. So guys, kita-kita na kita ugma sa mga another videos ug salamat sa inyong kanunay pag-uban namo. Zonzo kalimti pag-like ug subscribe ang channel guys. See you tomorrow. Bye.